Dulan 50 ka mga pulis sa probinsya sa Sugbo ang gipaubos og Special Electoral Board training nga gilusad sa Commission on Elections kon COMELEC 7 karong Huwebes, Marso 27. Laing 50 sab kasakop sa Bohol PNP ang gipaapil sa maong training. Apil sila sa 7,000 ka mga PNP personnel lukup nasod nga himuong backup electoral board members sa umaabot nga piniliay. In kasog dunay magkuwang nga mga regular electoral board members o kung magkaproblema sa kahapsay sulod sa mga voting precincts. Just in case there are problems on the peace and order situations or just in case shortage of the PNP teachers that will withdraw during election day. So hopefully this PNP will be able to hurdle the training at the same time to pass the DOST examination so that they will be ready for the deployment just in case. Gipasabot ni Attorney Pobe nga ipaubos sila sa DOST exam nga musukod sa ilang kahanas sa paggamit sa automated counting machines. Og sila'y maoy mopuli sa mga magtutudlo nga buot mo back out o dunay mga emergencies atol sa adlaw sa piniliay. Sa pagkakaron ila pang giplanuhan kung pila ka mga pulis ang ibutang sa matag presinto apan giklaro ni Pobe nga ang maong setup usa lang ka contingency plan. Actually sa mag-compose sa electoral boards tulo man gyud ni kabuok. So depending on the necessity, this PNP personnel will compose the members of the electoral boards. But ang kaning ato para masabtan sa mga tao, this is the contingency measures ra. Dugang ni Pobe, dunay posibilidad nga ipadala ang mga sakop sa Region 7 Electoral Board didto sa Maguindanao nga lakip sa mga red category areas in kaso magkinahanglan og dugang nga manpower sa maong dapit. Nga dunay 100 ka buok nga ipa-deploy dito sa BARM area. And I would like to believe just in case may tabo na because ang diri sa Central Visayas contingency man po sila, last recourse naman kay ang priority sa Mindanao area man. These are the people that can be readily handle the election. Last recourse na ang Visayas kay layo naman siya sa Mindanao. Ang priority to sa Mindanao area ng mga PNP personnel. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.